Hello guys! Good evening! Naan ako diri sa among probinsya guys, sa Aloginsan, Cebu. Yan, nauli na ko. So naabot ko ganihang mga alas 12 kapin guys. So naabot ko diri. So medyo traffic dito sa syudad. Thanks God, safe ra gyud taon ang among pag uli sa akong kaagaw. So, here na guys, with Baby Andro. Naghukas-hukas og sinina. Di lang nato ipakita ang whole body, no? And hello, baby! Hello! Say hi, mama! And guys, tapos sila si Papa o kang ako manghod, babay. Ayan, nangaon sila. Hoy, pangagda mo, oy! Say hi! Naman ay hapon, guys. Yapon. So, karon guys, Huwebes Santo ron, no? So, ugma, Bernie Santo. So, ready na ba na inyo hang landang diha, guys? Kisa manghatag binignit diha, char. Wow. Magluto sa dito mig amua, guys. Ready. Ayun. Guys, nanihapon na sila sa Papa. Ako, nag-una na ko. So, kani. Nay sobrang utan ganihang udto. Tapos, nagpalit ko og manok. Nihapit mis pinamungahan, guys. Palit kog chooks to go. So, kanin lang mo yun habilin sa manok. Tapos, kanin ay giandam sa Papa nga bahali na daw ni. Yeah, magtagay si Pader. Siya cook. Lami daw ni Ponsian og cook, guys, pero di ko mo inom, ana. Tapos, ang iring, oh. Ang iring. Hi, Miming. Kumusta makadire? How are you? Ina Ming. I'm fine, thank you. Bro, yun sa naman yung bataan yun, gichinilas naman niya ang kuhan, chinilas siyang Papa. Tomorrow. Hello everyone, have a good day. Today is Friday guys. So here na, ipakita na mo mong binignit din he. Char. Akong sister nga, naniod to, binignit, nagpuasa siya guys. Pero ako kagwanta, ni kaon jug kanon. Ayan, akong brother Meljan. Kunti na lang. Medyo ngiob, no? Di maklaro kay nasa sulod. Hawak ko na say. Ngiob gihapon. Ayan guys. Ang among binignit, gamay na lang. Pinaspasay og hurot guys.